Nganong gikinahanglan gyud nga mag-ampo ta sa di pa ta matulog. Igsuon syempre kay no one is perfect man no, makasala man gyud ta ug ang sala sa pulong hunahuna ug buhat. So sa atong pagkatulog no, karong adlaw mamalandong gyud ta no kung sa ato nahimong sala ato na hinulsulan sa di pa ta matulog kay di man ta kasiguro ug makamata pa batang buhi. Mo nang mangandam lang gyud ta adlaw-adlaw. So pinaagi sa atong pag-ampo daily katong mga binyal nato mga sala mapapas to igsuon. Mo nang gikinahanglan gyud tang mag-ampo. So sadto sila nga sa atong panahon karon because kay busy kay ang life ug pagpaningkamot pag-ugi usay nahurot na ang tanang kusog kapoy na bisan sa pagpasalamat sa Ginoo di na gyud nato mahimo. Mo nang kung maabot ang kasakit o problema pasalamati ang Dios kay usa naka-warning nga ni duaw ang Ginoo nimo kay basi nalimot na di ay ta. Mo nang prayer is the key. God bless igsoon.